Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungo ra karon ani ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Panghilista Reverend Charlie Eugenio Kinasing-Kasing ang magadapit kaninyo og magapanghinaot nga karon kamo nga nasa inyong tagsa-tagsa kanamutangan nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas diin may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamatuoran nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o uban naman sa mga basahong referensya nga gitudlo ni Master kanamo padayon nga sa pagtudlo og wala sa paggamit sa referensya para supakon ang Biblia. O nining tungura ang among mga mainitong pagpangamusta sa mga kaigsunan sulod sa PBCM compound sa inyong malahutayon nga pagsuportar para maialagad kining maong programa labi na sa mga chapter president sa nagakalain-laing mga dapit bisan pa sa mga kaigsunan na nag-angkon og nagupot sila sa pag-abaga sa radio station nga ilang gisudlan para maialagad kining maong programa. Kumusta kaninyo? Dinhi sa tanan nga mga gipang sibiyahan nato sa inyong pagpataliw. Kumusta sa inyo nga mga kaigsunan ug sa mga tigpamati. O dili nato pagkalimtan sa tanang mga membro sa PBCM ang atong pinulan nga paghatag para sa PBCM Palace Reconstruction ug labi na usab sa atong mga hiniusang pagtigom. No? Tulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O nining tungod karon magpaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kini usab si Brother Debs Rizaba og ihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo makigalaan og magigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman og nining hayuna ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo nining programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi aduna nay 25 ka mga radio station nga mabati ang programa. Og pasalamat kita sa kauban nga Ministro Brad Donald Kanyaman nga mo'y nagsuporta uban siyang pamilya nining bag-ong pagpadayag sa mga langit ng lamdag sa kamatuoran nining maong sibiyahan dinhi sa Radyo Bandira Aras-asan. Kagwait Surigao del Sur, kumabati ninyo matag-adlong Domingo, alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. O padayon ang among mga pagpanimbaya usab sa mga nagsunod o mga naghatag og mga pagsuporta sa programa, labi na sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson, din sa Blackport, New York, o ingon man kang Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham din sa Oklahoma. Ganun man sa mga Juanito and Justina Amakiton Hermias family nga niya gyapon sa United States of America din sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland. Nila ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegrano Hermias, Charmenia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. At igsoon din sa Prosperidad Agusan del Sur nila ni Verano and family. Ingon man sa atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos ug siyang kapikas Rosita ko Mangalos ug ingon man kang Brother Froilan ug Gina Facturanan Mangalos kang Cristel and Angeli Mangalos Carion usab nga nagasunod sa programa labi na sa mga kaigsunan dinhi sa Bohol sa mga Divino family at usab isuon nga naminaw dinhi sa Taguluan Misamis Occidental Brother Jerry Kila ug siyang pamilya tanan nga mga
Higala na to nga mga salesman, usab mga nagapaminaw og nagsunod sa programa kalakip usab kamo gipanimbayan namo. Og niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882. Dugang usab nga among ipahibalo nga ang programa nga mabati din hinining sibihan sa RPN Dixkio. Doon na nakitay pagsubli sa pagpabati sa programa sa matag semana, Martes o Biyernes, mga kaigsunan, alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa gahapon. O haron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie Eugenio. Mga mahal lamang tigpaminaw o mga kaigsunan, ining tungura karon ang atong pagahisgutan mo'y atong pagadadhon mo kini. Kung gustuhon sa Dios, pwede ba makahimo siya sa pagpangasawa? Nganong ato kini nga ginasusi? Kay pinaka-importante kay ti amo ug maghisgot ta do na bay makuli kung gustuhon gyud sa Dios, pwede ba siya nga makahimo siya sa pagpangasawa? Tungod kay naman lagi tay kaatbang si Mitchell Bendilio ay para sa iyang mga katarungan, inigod si Bendilio, dili man gud ni siya pastor, pero dugay-dugay po niyang dawat-dawat ug magtawag-tawag niyang pastor oy. Pero dideklarar gyud nga dili siya pastor. Ay iyang nakita nga ang mga gipanggamit lugar namo nga sitas nga pasikaranan sayop daw. Ato sang patalinghugan ang iyang pag-ingon, bradron, nga dili siya pastor, bradron. Okay, Reb, aron nga masayod ang mga tigpaminaw nga sa kaingon mo na, dugay-dugay nga gidawat niya nga tawgon siya pastor, pero niabot lagi yung panahon nga iyang gi-reveal, iyang gitugan nga dili di siya pastor, usal na siya kay ebanghelista atong paminawan. Parehagon na ako, actually dili manggugo pastor. Parehagon na ako, actually dili manggugo pastor. Hindi ka. Basta mo na siya. Evangelist ako. Atong naklaro, no? Nakita ginato nga dili gyud kuno siya pastor kay evangelist raman kuno siya. Unya sa pangutana, bradron, pwede ba ang Diyos, kung gustuhon sa Diyos, pwede ba siya makahimo sa pagpangasawa, bradron? Ang tubag niya na, Reverend, pag magisgot tag Dios, mahimo niya ang tanan. So kung mangasawa ang Dios, pwede niya kana mabuhat tungod sa pagpahayag sa bala ang kasulatan nga ang tanan mahimo sa Dios. Kung sa puriban niya na, bradron, nasuod na lugar niya ng mga bahina. Akong basahon Reb ang puriba dinis Mateo kapitulo 19 bersikulo 26 giingon kini sa pagpahayag nga atong mabasa. Si Hesus Pabor pagyud na to. pabor na to sa ilang Biblia sa mga Sabadista kining Seventh-day Adventist Holy Bible. Giingon sa pagpahayag. Si Jesus mitanaw kanila og mingon kanila, sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan. Pag ingon kani ang tanan mahimo. So walay Napisik. mapisik, walay inon tag exempted niya na. Kung mubuhat man ang Dios pagpangasawa, mahimo niya tungod sa gigamit nga pagpahayag sa balaang kasulatan matod pas atong Ginoong Hesukristo. Sa Dios ang tanan mahimo. Walay napisik kay sa tao gani kuno dili makahimo. Na kung atong hunahon ang mga tao nakapaghimo sa pagpangasawa unya ang Dios lisod di ay sa ato pa. Dios lay magbuot sa kagustuhan niya, bradron. Tinuod ka na, Reb. Pero tungod dining tanan sa paggamit nato sa Mateo 19:26, nasaypan kuno nato ni Brad Ronald, Brad Deber, Brad Rone. Tungod kay na siya gibuhi ang mga rason atong patalinghugan, Brad Ron, ang iyang gipamulong. Okay? Ha? Asa may mabasa diya nga? Nay mabasa diya ang Panginoon ni Kristo nga sa tao dili mahimo ang tanan sa Dios, ang tanang butang mahimo. Unsa may isyu? Ang pagminyo? Katong dato unsay iyang buhaton aron maangkon niyang kinabuhing dayon. Nga ningon si Kristo, lakaw ibaligya ang tanang mong kabtangan o ang halin ihatag sa kabos. Mo nay context. Mo nay isyu.
Kay niangkon siyang natuman na niya ang napulo ka sugo. Pero ingong Ginoong Hesus kulang pa kag usa. Basahan na gikan sa Mateo 19, 17, 16 ug 17. 16 hangtod 26. Nga niyo si Ginoong Hesus, masayon pa kay sa usa ka dato, atong basahon na mga kaigsuonan kay malipat ka ani, nasulod na daw. Ha, perting sulura. Ha? Mateo 19, versikulo 23, basa. Hangtod sa 26. Ug sa iyang mga tinunan si Jesus mingon, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, nga igakalisod unya sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Usultihan ko pa usab kamo, nga masayon pa sa kamilyo paglusod sa mata sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. Ug sa pagkadungog niini sa mga tinunan, nahitingala sila sa dako umingon. Nankinsa man di ang arang maluwas, si Jesus mitanaw kanila umingon kanila. Sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Unsa di ay? Unsay isyo? Mahitungod sa isyo nga masayon pa sa usa ka kamilyo sa paglusot sa mata sa dagom kaysa usa ka dato nga makasulod sa gingharian sa Dios. Ingon dayon ang mga tinunan, kinsa may arang maluwas? Ingon des Ginoong Hesus, sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Imong isulod diha ang pagbaton og daghang mga babae ni Tomas Eugenio Senior? Ha? Pagka-bright good ay ninyo? Nasulod na diha, Bendelyo. Atong na pamatian nga pagka-bright kuno daw ninyo, manang iyang gihimo lugar nga kantalita. Kay, ang gisgutan kuno diha, may tungod sa konteksto, may tungod kuno sa taong dato nga nagbantay og kasuguan. Unya ato daw kunong ipasulod nga naa na diha ang makahimo sa pagpangasawa. Mao nay isyu pero iyang gyapon nga daghang asawa. Masud gyapon na diha niya na. Ay sige naman nato ning tubag. May mga uban pang mga tubagono namo nga nabinbin mga mahal nga tigpaminaw pero ana magpasabot nga dili namo patubag. Kini atong gihatagag pagtagad kay matud pa niya, ang gisgutan daw diya, nga masayon pa sa usa ka kamilyo sa paglusot sa mata sa dagom kaysa usa ka taong dato sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Mao daw na ang konteksto diya. Unyawan niya huna-hunaa. Karon kung dili ba masud. Way tay supak kay mao man na, pero ang wa niya mahibaw nga nasud na diha tanan. Nya. Atong ipangutana, Cardinal, ang mga makasasala kung gusto ba sa Dios luwason, mahimo ba niya luwason bisag makasasala na? Mahimo gyud kayo, Reb. Nganong mahimo man tungod kay Tungod kay bisan pa ang makasasala, pagaluwason man gihapon sa Dios. ang pasabot na to, mahimo kay mahimo man niya ang tanan, wala may butang nga makuli o dili mahimo sa Dios. O Reb, Ang prueba. ang puriba atong pagabasahon og ipabor nato sa Biblia sa SDA. Dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 22 bersikulo 30, ingon niini ang atong mabasa. Bisan ang may sala iyang pagaluwason. Oo, siya pagaluwason tungod sa kahinlo sa imong mga kamot. Atong nakita nga sa Biblia, gingon, bisan ang may sala iyang pagaluwason. Nga naman, kung kagustuhan niya, una-una sa panahon kang Kristo, nakita nato sa diyang gilansang siya sa cross, mabasa nato sa Lucas 23, gani, 34, nag-ingon si Kristo nga pasaylo amahan. Kaya wa sila makasabot sa langgin na buhat. Kanay puriba nga, mahimo di ay, bisan unsa ang gusto sa Diyos, bisan pag makasasala ka, kung gustuhon niya, mahimo niyang luwason. Unya, wa masud anang 19:26. Niya pa ang dugang pahayag, anong mahimo sa Diyos, tungod kay, bisan pa kung atong atuan ang Old Testament nga Bible o Biblia sa daang tugon, anong mahimo sa Diyos,
ang tanan, bradron, basta gustuhon niya. Okay, tungod kay ang Dios rin, magisgot ang Dios, makakagaho mong ang Dios, so naa na niya tanan ang pagbulutan kung unsay iyang buhaton. Ang pre-babasahon ako din sa Henesis Kapitulo 17, versikulo 1, pabor lang gyapon ako sa pagbasa ang Biblia nila, Seventh-day Adventist Holy Bible, gingon sa pagpahayag. O matod pa din sa may panuigon si Abraham nga kasiyaman og siyam katuig, mitungha kaniya si Hioba og mingon kaniya, ako mao ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Lumakaw ka sa tubangan ko og magmahingpit ka. Busa, kung mag-iskot ang Dios makagagahom sa nga tanan. O, kitaon nato mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw, ang Diyos makagahom sa tanan. Usa kay makagahom sa tanan, buti pasabot niya na, katumbas ka na sa tanan mahimo sa Diyos, katumbas ka na sa butang nga kung gustohon sa Diyos, walay makuli diya sa Diyos. Katong gibasa nato nga New Testament nga Matthew 19:26 nga pabor sa SDE Bible, Brad Deber, kinini ang Old Testament o daang tugon ba nagsulti ba nga kanang gikutluan sa 19:26 mabasa sa sistema diha sa Old Testament, Brad Deber? Oo, Gedreb, naka-footnote na dinhi sa Job 42, versikulo 2. Ya, pabor na to, Reb, silang kaugalingong Biblia, SDA, kung Seventh-day Adventist Church, Holy Bible, nag-iingon niini. Ako nahibalo nga ang tanang mga butang mahimo nimo, ug nga walay tuyo nimo nga kapugngan. Sa nakita nato kung tan-aw nimo ng Job 42:2, nay footnote diya nga 9, pag tan-aw nimo diya nay Matthew 19:26, nabay taong dato nga gisgutan dinhi. Diin mo gikutluan diya sa basahon sa Mateo. Gikuha ka na sa daang tugon nga pagplastar ni Kristo nga mahimo di ay niya kay hunahuna agod. Ang taong dato kung gusto niyang luwason ang dautan gani mahimo pagluwas. Pero nag-explain lang diha na tungod kay ang dato nawili man siya, tungod kay ipabaligya man ang tanang niyang kabtangan kay kulang man doon na pamay yang nakulang sa mga kasuguan nga yang gibantayan kay makulit man. Gusto man sa maong taong dato nga unsa pagyod daw ang nakulang niya, di giingnan siya sa atong Ginoong Kristo, ibaligya ang tanan nimong kabtangan. Karon naluya siya tungod kay uliki lugar siya nga mahimong adunahan karon ibaligya na manhinon mahabalik lugar siya siyang kapobrehon. Unang gipanag-in niya nga lisod gyud daw ang taong dato nga makaadto sa gingharian sa langit sa pagpakasulod niya na. Pero niingon si Kristo nga masayon pa sa usa ka kamil o kamilyo ang paglusot sa mata sa dagom. Anong makalusot man ang kamil sa mata sa dagom nga gamay man ang lungaga? Puti pasabot nga mahimo sa Dios ang tanan. Unay uno diha gyapon. Dili kay nagkonteksto lang na og parte sa dato, parte sa kasuguan. Ang punto diya ang pagkagamanan sa Dios nga mahimo niya tanan kay mapasulod pa niya ang kamil sayon pa makasulod giesplikar sa mata sa dagom kaysa usa ka taong dato ikalisod kuno niya ang pagsulod sa gingharian sa Dios kung magwili-wili siya siyang mga bandi ug dili siya motuman kung papanahon karon ni Kristo nga gisugo ka nga ibaligya nimo ang tanan nimong kabtangan. Manay bote pasabot. Nya, ang pangutana usab, Brad Rone, kung magisgot sa Dios kay matod pa niya ang Mateo 19:26, wa kuno niya mabasa ba kuno nga nasulod na diha ang pagminyo. Wala bitaw, pero nasud diha tungod kay ang tanan sa Dios mahimo. Di lopig siya sa tao og di siya makahimo niya na. Nagiingon man sa tao dili kini mahimo.
apan sa Dios ang tanan mahimo. Kung dili makahimo sa pagminyo ang Dios, dili unta gamiton sa atong Ginoong Kristo ang pulong tanan. Oh, nakaron. Ang pangutana, bradron, mahimo ba sa Dios nga ang usa ka baston mahimong bitin, bradron? Mahimo. Tungod kay gibasa ta kaganina 17:1 sa Henesis, makagagahom ang Dios. Busa kun unsa iyang kagustuhan, mahimo kana. Unya nabasa pod sa Mateo Sa Mateo, 19:26. oo nya ni footnote kung basahon ang 42:2 sa Hob ni footnote na ngadto sa Mateo nga walay butang nga kapugngan basta buhaton sa Dios. Nya ang punto, bradron, ang tao ba makahimo sa pagbuhat nga ang baston mahimong bitin? Dili gawas kon ang Dios mo'y muhimog pamaagi nga gamitong kasangkapan ang tao nga iyang gikuptan kanang maong baston para mahimong bitin, pero dili ang tao mo'y naghimo sa kabubuton kundi ang Dios. Nahain ang priba, bradron, nga dili day ni mahimo sa tao pero sa Dios ang tanan mahimo. Doon na ba kita'y ikapakita nga tao sa Dios nga gipakitaan og gahom pero siya naglihok na para mahimo? Aduna ribilan ko haon tang kasaysayan sa panahon ni Moises. Niya, basahon nako dinis Exodo kapitulo 7 bersikulo 8 ngadto 12 ang atong pagbasa. Ato lang ihugna-hugna kini no. Magsugod sa bersikulo 8 ngadto 9 ang akong pagbasa sa kapitulo 7 sa Exodo giingon. Og si Jehova misulti kang Moises og kang Aaron nga nagaingon. Sa diha nga magasulti si Faraon kaninyo nga magaingon, magpakita kamo og kahibulungan alang kaninyo, unya magingon ikaw kang Aaron, kuha ang imong sungkod og ibalibag sa tubangan ni Faraon aron kini mahimo nga bitin. Ato pa ang Dios nga si Jehova nag-instruksyon kini ngadto kang Moises nga kung si Faraon daw gusto magpakita katingalahan ngadto kang Moises, matud pa nga muingon daw ang matod pa sa pagpahayag, muingon ikaw, si Moises ngadto kang Aaron, kuha ang imong sungkod ug ibalibag ngadto sa tubangan ni Faraon. Karon sa 10 ngadto sa 12 ang atong pagbasa gingon. Og si Moises og si Aaron miadto kang Faraon. Og kini gibuhat nila ingon sa gisugo ni Jehova. Og ibalibag ni Aaron ang iyang sungkod sa tubangan ni Faraon og sa iyang mga alagad og kini nahimo nga bitin. Unya, nagpatawag usab si Faraon sa mga makinaadmanon o sa mga salamangkiro o sila usab, ang mga mago sa Ehipto nagbuhat sa mao nga paagi sa ilang mga bunal o sa mga buhat, sa ilang mga buhat nga malamaton. Kay sila misalibay ang tagsa-tagsa sa iyang sungkod, kanang mga mago lugar. Og nahimo usab sila nga mga bitin. Apan ang sungkod ni Aaron misubad sa mga sungkod nila. So, gipakita rin, ingon yan nagkakatingalahan ang gahom sa Dios nga diyang isugo si Moises ug si Aaron dito sa atubangan ni Faraon nga magpakita kahibulungan ang baston o sungkod na himong bitin. Gikauntir pod sa mga mago ni Faraon, naghimo pod sila sa pagsalibay silang sungkod na himong bitin, pero ang nahitabo gisubad ang maong bitin gikan sa mga mago sa bitin nila ni Aaron ug ni Moises. Di klaro, bradron, nga katong bitin, gikan to sa baston, no? Tinuod ka na. O sungkod, ang pangutana, kana ba sa tao mahimo? Dili. Nganong nahimo man sa Dios, bradron? Tungod kaysa nabasa sa Mateo 19:26, ang tanan, mahimo sa Dios, ang imposible sa tao sa Dios, imposible. 42:2 sa Hob, walay butang nga kapugngan basta ang Dios na imuhimo. Sa ato pa, ang imposible diha Sa sa tao? tao, pero dito sa Dios, ang tanana, Nahimong posible. posible. Manang buti pa sa buto to, no? At klarohon na to. Imposible sa tao, pero sa Dios, posible. Na, ang pangutana, wa to masud bindilyo sa Mateo 19:26. Kana, tubagan na bindilyo. Matod pa nimo, wala man na sa maong kontekst kay sa tao maning dato nga giskutan, di ka lang makamao. Kay ang imo man nga para mapapasayop nimo ang mga ministro sa PBCM. Dili nimo mapapasayop. Kay mao gina ang gipasabot sa nakasulat sa Biblia nakaron. Hain pa ang gitawag og mahimo sa Dios. Sumala sa Biblia, Brad Ronald, nga kini dili mahimo sa tao. Hain pa. Ani parib, akong ipabor lang gihapon sa Biblia sa SDA. Dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 30 ug 31.
Ingon niini ang atong mabasa sumala nga nakasulat sa Biblia. Og miduol kaniya ang mga dakong panon sa katawhan nga nanagdalag mga bakol, mga kimay, mga buta, mga amang, og sa daghang uban pa sa tiilan ni Hesus. Og iyang giayo sila nga tungod ni ana ang mga panon sa katawhan nang hintingala sa ilang pagkakita sa mga amang nga nakasulti na, sa mga kimay nga nangaayo na, sa mga bakol nga nakalakaw na, og sa mga buta nga nakakita na, og ilang gidaig ang Dios sa Israel. Nakita nato nga kining mga mata nga gidalas diha o gibutang diha sa tilan ni Hesus katong lain-lain nga giayon ni Hesus. Unsang tuwa dito? Sa nabasa nato may mga bakol, no? Mga kimay, mga buta, ug mga amang, ug daghan pa gani. Unya, unsay nitabo? Nakalakaw sila ug ang kimay dili na kimay. Ang pangutana karon. Brad Ronald, katong isgutan nimo. Kana bay sa tao mahimo na kining buluhato na? Dili gyud mahimo rib, Pero sa Dios, mahimo gyud ang tanan. niya asa man na kanang katarungan na ikuha. Di ba nakasulod na kanang katarungan na sa 19:26? Para lang sa taong dato lugar. Diha ang konteksto diha, ang giingon nga ipapasulod pa sa ipakasayon pa sa Dios pagpasulod sa usa ka kamelyo o kamel sa mata sa dagom kagamay ana. Nganong mahimo man niya nga mapapasulod? Mao man ibuti pasabot nga mahimo day sa Dios ang tanan. Mao nang buti pasabot sa tao di kana mahimo. Mahimo gani niya ang pagluwas niya atong may mga sala na. Di mo'y ang nagpatay tanan ni Kristo. Yang giingon sa amahan. Amahan, pasaylua sila kay wa sila makasabot sa ilang ginabuhat. Alangan na ang aman mo balibad adili ko. O di mahimo di ay basta gustuhon sa Dios kay ang tanan man mahimo. Na ang pangutana hain pa ang gisgutan nga mahimo sa Dios Bradiber nga kini dili mahimo sa tao. Atulay padayon rib sa bersikulo 30 ngadto 31 man tong gibasa ni Brad Ronald ganiya sa kapitulo 15 sa Mateo, atulay ipapadayon dinhi sa 32 ngadto sa 33 nagaingon niini. Pabor gyapon nato sa SDA kung Seventh-day Adventist Church Holy Bible. Unya gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an ngadto kaniya ug kanila miingon siya, naluoy ako sa katawhan kay tulo na karon kaadlaw nga sila nagauban kanako ug wala sila makaon ug dili ako buot nga mamauli sila nga walay mga kaon kay tingali unyag panguyapan sila sa dalan ug ang mga tinunaan miingon kaniya sa ato pa didto ni Hesus, asa man kita mga awaaw nga igong ibusog niining dakong panon sa katawhan. Gipangutana sa mga tinun-an si Hesukristo. Dayon ato lang ipapadayon reb 34 ngadto sa 36. Ug si Hesus miingon kanila dito sa mga tinun-an, pila ba kabuok ang inyong tinapay? Sila mitubag, 7 ug may pila ka gagmayng isda. Dayon sa 35. Ug iyang gisugo ang panon sa katawhan sa pagpanglingkod sa yuta. 36. Ug iyang gikuha ang 7 ka tinapay ug ang mga isda. Si Jesus may nagbuhat ini. Ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas ug gihatag ngadto sa mga tinun-an. Ug ang mga tinun-an maoy nang hatag niini ngadto sa mga panon sa katawhan. Dayon ko atong ipadayon sa Mateo 15:37 ngadto 38 nag-iingon ini. Ito i-plus sa screen. Ug nangaon silang tanan, ug nangabusog, ug ilang gihipos ang nahibilin nga mga tipik nga 7 kaalat. Ug ang nangaon 4,000 ka mga lalaki gawas sa mga babae ug mga bata.
Klaro og atong nakita mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, ti amoy ipanggutom ang mga katawhan nga nagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. O sa ilang pagkagutom lugar, ningon sila nga, asa ba kita og makaon para mabusog sila lugar niya na? Asa ba sila niya na? Tungod kay katong sistema naaman sila sa awaaw. Og nangutana ang atong Ginoong Hesukristo nga mingon, pila ba kabuk ang inyong tinapay? Sila mitubag 7. Og may pipila kagagmayng isda. Ang nahitabo, ang nakakaon ni adto mga kaigsonan, nakita nato nga hilabihang daghana 4,000 Lalaki. ka mga lalaki. Kana ang isgutan nga napapakaon sa atong Ginoong Hesukristo. Na ngano man nga paghumagpakaon niya og yang gikuha ang 7 ka tinapay og ang isda og sa nakapasalamat na siya nini gipikas-pikas niya gihatag ngadto siyang mga tinun-an. Pagsumada og ngadto sa panon sa katawan, pati pa ang panon sa katawan. Nangaon daw sila, unya nangabusog. Unya unsa dayon? Og ilang hipos ang nahabilin nga mga tipik sa tinapay. Unya pilay na hipos. 7 ka alat nga sila pagkasulti ni 7 ka bukag. Unya ang nangaon ani mga lalaki, gawas pagyud sa mga babae ug napagyoy mga bata, wa na gan ni kwintaha pa gipagawas pa to. Sa mga lalaki lang. Unya ang pangutana, kini ba Bradiber, mahimo ba ni sa tao? Nah, dili gyud. Imposible kayo nang mahimo sa tao, Reb. Kinsa man di ay ang makahimo? Aw, ang Dios tungod kay ang Dios mabuhat man tanan. Oh, nakita nato na nasud nas Mateo 19:26, bendilyo o wala? O tanawa ra ang imong katarungan. Oh, unya mabasa dito nga ana. Wala, pero na include tungod sa Dios ang tanan mahimo sumala sa atong nakita sa Biblia og sa Job 42:2 nga walay makuli diya sa Dios basta buhaton niya. Yang pangutana, brethren, hain pa ang mabuhat sa Dios nga dili kini mabuhat sa tao. Okay, niya pa Reb, atong basahon Japon ang kasaysayan sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpakita siya kahibulungan ngadto siyang mga tinunan nga dili mabuhat sa tao kundi ang makahimo Dios lang. Niya sa Mateo kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26. Unya pabor gyapon sa ilang Biblia nga SD Bible ang pagbasa. Hangtod pagpadayon sa versikulo 27, brethren. Okay, niya basahon ako. Apan sa ilang pagkakita kaniya ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga naglakaw sa ibabaw sa tubig, ang mga tinun-an nangalisang og nanag-ingon naay abat. Sa lain pagkaistorya kini abat mo maning ungo or wakwak. Mao lugod ang ilang ang ilang nalitok sa pagkakita nila sa atong Ginoong Hesukristo. Naay abat og nanyagit sila sa kalisang. 27 nga bersikulo gingon dayon, apan diha kanila misulti siya ang atong Ginoong Hesukristo nga nagingon. Salig kamo, ako kini, ayaw kamo kalisang. Kung sa ilang nakita, ang atong Ginoong Hesukristo naglakaw ibabaw sa tubig. Karon, atong timan-an nga ang atong Ginoong Hesukristo naglakaw sa tubig, giingnan nila ang atong Ginoong Hesukristo nga naay abat. Kurat lugar sila nga ilang paghuna-huna nga naay abat. Pero ang atong Ginoong Hesukristo ngayon, salig kamo, ako kini, ayaw kamo kalisang. Kana ba, brethren, mahimo ba na sa tao? Dili mahimo sa tao nga maglakaw ibabaw sa tubig. Kinsa man lay makahimo? Ang Dios lang tungod kay ang Dios mahimo maniya ang tanan. Mateo 19:26. Oh, di nasud gyapos Mateo 19:26, tanawa ra Itzel Bendilyo ang imong kalaki. Nakaron, kung ato naman nga usisahon, hain pa ang mga punto nga
mabuhat yapon sa Dios, Brad Deber. Atong pagbasahon rib dinhi sa Salmo 107 bersikulo 8 kunya nga atong pagbasahon nga Biblia kining maayong balita Biblia nga may imprimatur Ricardo Cardinal Vidal nagaingon ini. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga walay paglubad, tungod sa mga katingalahang butang nga gihimo niya alang kanila. Muna'y giingon na to, asa paday ang butang nga mabuhat sa Dios. Tungod kay mabuhat sa Dios kay magpakita gid siya katingalahang butang diya kanila. Sa dili gyud ta makabalibad nga sa panahon nga gustuhon man sa Dios ang pagpakita og mga katingalahan, unsa mang iyang buhaton mahimo sa Dios nasuod sa 19:26 sa Mateo. O kanay atong makita na karon kung atong hisgutan naman ang kabahin sa maong manulunda sa lahing pagkasulti anghel, kining maghisgotag anghel o manulunda, Brad Ronald, kini ba espiritu ba kini nga kahimtang kining gitawag og manulunda? Ang buot natong ipasabot gawas nga espiritu sila kahimtang kini ba'y gitawag sila og sulugoon sa Dios? Oo, Reb, espiritu gud nga kahimtang ang malulunda ug kining espiritu nga malulunda sulugoon kini sa Dios. Asa kining espiritu nga kahimtang nga manda nga gipasabot nimo? Aniya ang prueba Reverend akong pagabasahon. Ipabor lang gihapon ako sa Biblia sa SDA. SDA, Conceived Adventist Church Bible. Sa mabasa? Sa nakasulat sa Hebrewanon, Kapitulo 1, versikulo 13 o 14, ingon ini nga atong mabasa. Busabot ipasabot nga ang atong gimain nga espiritu nga kahimtang sa manda nga giingog sulugoon kana diyang nakasulat sa Hebrewanon 1:13-14. 13, 14. O kini atong pagabasahon o atong i-plus sa screen. Ingon ini atong mabasa. Apan kinsa bang manulundaa ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo. Hangtod ang imong mga kaaway, mahimo ko nang tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang, nga sulugoon, nga gipadala, aron sa pag-alagad alang kanila, nga maoy magapanunod sa kaluwasan. Sa gipakita sa nakasulat sa Biblia, Brad Deber, Brad Ronald, matinaw nga gipahayag nga kining nakasulat sa Hebrewanon 1:13-14 gitawag og manulunda, espiritu sila kahimtang tumala sa atong nabasa sa Biblia, og kini sila'y gitawag og sulugoon sa Dios. Ang pulong sulugoon sinugo sa Dios. Ang pangutana, Brad Ronnie, kining sulugoon sa Dios nga espiritu ang kahimtang. Kung maghisgot ta, Bradron, og sulugoon o sinugo, mulabaw ba ang sulugoon o sinugo o ulipon? Kay basta sinugo, ulipon ka, may nagsugo nimo. Mulabaw ba ang ulipon o sinugo ngadto sa nagsugo nga mao lugar kibali ang agalon? Ang tubag Reverend, pag magisgotag sinugo o sulugo, hindi gini pwedeng mulabaw ngadto sa nagsugo o ang mao ang agalon. Ang pre-babasahon nako dinhi sa Juan kapitulo 13 bersikulo 16 ang pagbasa sa Biblia nga Seventh Adventist Bible nako pagabasahon gingon. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, ang ulipon dili labaw sa iyang agalon, niyang sinugo labaw sa nagsugo kaniya. Busa dili pwede nga ang sinugo or sulugoon mulabaw sa nagsugo nga mao nang agalon. Patinaw na sa atong nabasa nga ang kahimtang sa manulunda o anghel sa kahimtang nga espiritu sila kining nakasulat sa Hebrewanon 1:13 o 14. O kini sila sulugon o sinugo. Pagka ang Biblia magisgot og sinugo o sulugon o ulipon, pakahimo ba na paglabaw ni atong nagsugo o agalon?
Nagibasa ni Brad Ronnie, ay dili pwede nga mulabaw sila. Pero kining sulugoon, nga espiritu nga kahimtang nga manunda, tumala sa Biblia, Brad Deber, nakahimo ba ni sa pangasawa o pagminyo o wala? Na nakahimo gid Reb. Atong pagkabruibahan na atay Biblia kining the Bible, James Moffat translation. Nya atong pagkabasahon dinhi sa Genesis 6 verse 1 and 2 nagaingon niini. Now when men began to multiply over all the world and had daughters born to them, the angel that the daughters of men were beautiful, and they married anyone of them that they choose. Nga kung ato ning paghubaron sa Bisaya, karon sa dihang ang mga tao misugod sa pagdaghan sa tibuok kalibutan, ug nanganak silag mga anak nga babay. Ang mga anghel nakabantay nga ang mga anak nga babay sa mga tao, mga maanyag. Og sila, referado sa mga anghel, nangasawa sa bisan kinsa kanila nga ilang gipili. Mayong mahibaw-an og matngunan nato mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan. Nga naman, nga ang maong anghel o manulda, espiritu nga kahimtang, nakapagpangasawa man siya o nakahimo man sa pagminyo. Nga sila mga sinugo man sa Oo. Dios og dili sila pwedeng mulabaw sa Dios. Ang but na ito ipasabot, bro, ikuha sa ta. Kay wa pa man nato hibaw-ig, magpalabaw ba ang manunda sa Dios? Basta kay, atong nabasa sa Biblia, nga ang manunda, nga espiritu kahimtang, Nakahimog pagpangasawa. nakahimo sa pagpangasawa. Karon ang atong adtuan, kining manulunda, makuha tag prueba sa Biblia. Kinsa ba ang usa nagisgutang manulda sa Biblia o anghel? O ang anghel o manulda, pwede ba po ni sila tawgon og tao, Brad Ronald, sumala sa Biblia? Pwede gyud tawgon og tao ang anghel Reverend. Atong pagabasahon, atong ipabor gihapon sa SDA Bible, atong pagabasahon sa nakasulat sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 21 ug atong i-plus sa screen ingon ini atong mabasa. Oo, sa nagasulti pa ako sa pagampo ang tao nga si Gabriel, ang akong hingkit-an sa pananaon sa sinugdan, sanglit gipalupad sa makusog, mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Sa nabasa sa Biblia, gipatinaw nga si Gabriel, gitawag dinhi og tao. Matikda nato kung gitawag siyang tao, di na nato malalis. Kaya nabasa man, kini ba si Gabriel, tinuod ba nga manulunda kini Bradron, sumala sa nakasulat sa Biblia? Tinuod nga manulunda. Og ang prueba din ni Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26, rib, ang akong pagabasahon kiingon. 70 Adventist Holy Bible, gyapon nato pagabasahon kini. Og sa ikanom kabulan, ang manulunda nga si Gabriel gipadalagikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret. Busa, atong tawo nga si Gabriel gipiho nga kini usa ka manulunda. Na kumo ang espiritu nga kahimtang nga maunda gitawag og tao, unya ang tao sa kahimtang nga sama nato. Natural na lamang nga tao, ato lang gibasa gani kay basig makaingon sila nga dili pwede ang manunda tawag og tao, nabasa na sa Biblia nga tao. Ang gisgutan sa Biblia kung maghisgutag tao, tanan ba mabuhat sa tao? Tao sa kahimtang sama nato og tao sa kahimtang manulunda kung ikumpara nato sa Dios, brother. Ang tao Reb dili gina mahimo niya ang tanan Reb. Ang Dios mo'y mahimo ang tanan. Amo na ang ato ang naton ana Reb. Atong pagabasahon dinhi sa ato tong ibalik gani ha Mateo 19:26 nga sa tao dili mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Atong pagabasahon i-plus sa screen, okay? Mateo 19:26, si Jesus
Mitanaw kanila og miingon kanila sa tawo dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Tanawa, sa tao dili kini mahimo. Kinsa man ang tao. Sama na to, nga tao. Kinsa man ang tao. Sama sa manununda o anghel, tao. Pero sa Dios ang tanan mahimo, pangutana, nganong nakahimo man pagminyo ang anghel nga espiritu nga kahimtang. Mo kana ang atong napamatud-an sumala sa nakasulat sa Biblia. Ibasa nato ang nakasulat sa James Moffat translation. Pero pagka nabasa na mo kining mga bahina, tungod kay mao ni gisuportar kay Ingos Bendilio, di ko no mahimo nagpataka lugar ko no mig pamatuod sa Dios nga ang Dios ko no dili makahimo sa pagminyo. Unya kining Dios ko no gipaila na mo nga butakal kay daghan ko no asawa bisag unsa na lay ihinganan mo. Mao bitaw nga napugusta sa pagpakita nga kung tao gani dili gani manganlan nato ang mga igsuon nato sa kahimtang sa tao, pero sa ilang pagtulunan itawag silang Muslim, sa ilang relihiyon Islam, nga gitugot ni Allah kanila ang pagpahigayon sa upat asawa, pero dili pwede nga dili pareho sila kinahanglan mahiangay. Kung dili mahiangay, dili pud gusto si Allah nga may buhaton na Dios na sa ilang pagkatawag nga Allah. Unya, usa na lang ang tugutan kung dili mahimo ang pagpahiangay. Ang atong mga higalang Muslim, butakal ba sa relihiyon nga Islam? Butakal ba? Si Allah ba ang nagtugot sa pagkabutakal? Sa atong susi sa mga pagtuon nato sa mga nangagi, si Abraham, 3 ka bugyang asawa, si Jacob, 4 ang asawa. Si David, daghang asawa, 15 pa. Ang Diyos ba? Itawag ba niya ang iyang makatawhan o butakal sila? Dili. So, kwahi na mas imong ipayag, ingon Diyos Bendilio. Tao man to, nagisgot man tag Diyos. Na kung ang Diyos wala maghingalan nga to siyang tao nga butakal, kung ang Diyos mahimo man yang tanan, pero di lang ka musugot. Nga nasud sa 19:26. Pero naa gitagaan ka na mong ehemplo. Naa dito'y gisgutan sa Mateo 19:26 nga ayuhon sa Diyos ang mga kimay, ang mga bakol, ang mga buta, ang mga amang. Wala dito. Pero nganong mahimo na sa Diyos? Kay mahimo sa Diyos ang tanan. Ang pangutana, mahimo ba na sa tao? Dili. Di nasod sa 19:26. Pero matod pa nimo, kana diha ang context nagsulti lang na may tungod sa kahimtang sa dato. O di nasay pa nimo, imura na kinaugalin nga pagpanabot. Pero kanang imong pagpanabot, nasod ang among pagpanabot. Pero ang wa sa imuho ang pagpanabot, nabilanggo ka lang diya nga pagpanabota. Pero nasod na ang tanan diya niya na. Nakaron, o nakita nato. Pero unsa day ang ipamulong bradon? Pagkagigamit nato ang translation kay nga James Moffat kay nakahimo man gani bradron ang manulunda nga Asawa. ulipon o sinugo, di man makahimo pag labaw ang sinugo o ang ulipon ngadtos nagsugo. Unsa day iyang gibuhat kay mura man siya, nauwawan man siya niyan ang mga bahina. Gisaway niya ang James Moffat translation read matod pa niya kining atong gigamit kuno nga bersyon. Nabiktima kuno ta sa bersyon nga way hinungdan. Unsay priba brethren? Atong paminawan ang tingog ni mismo ni Mitchell Bendilio kining ebanghilista sa SDA kay di man kuno ni siya pastor, evangelist man atong paminawan. Ila pagong ibasa Genesis 6 ato nga basahon nga din ang Genesis 6 nga ang manulunda mga sawa. Genesis 6:1 ngadto sa 3 basahan daw. Og nahitabo sa misugod pagdaghan ang mga tawo sa ibabaw sa nawong sa yuta ug may nangatawo kanila nga mga anak nga babayi. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios nga ang mga anak nga babayi sa mga tawo nga sila mga maanyag nangasawa sila sa tanan nilang napili. Og miingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tao kay siya unod apan ang iyang mga adlaw magausa kagatos o kaluhaan katuig. Okay, matod pa nila diha nga ang nagbinyo diha ang anak sa Dios o ang anak sa tao ang anghel ng asawa. Gamit og mo pa translation.
Sa dagang mga version sa Biblia, Igso, di ko na mo mabasa. Nabiktima og translation nga way hinungdan. Nabiktima og translation nga way hinungdan. Ala, ako kay challenge. Gawas sa Mupa translation. Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahang manulunda na. Gawas sa Mupa translation. Genesis 6:1 ngadto sa 3. Basahang manulunda na. Igso ang tuganan tamo. 38 ka version ng Biblia na akos bangay. 38 ka version ng Biblia na akos bangay. Okay. Klaro utso kuno ka version ang Biblia nga nasa iyang balay. Nganong iyang i-establisher to sa pagtugan? Kaya ipamatod nga basa kuno sa ubang translation og manulunda ba kuno na? Iya pang gi-challenge. Kay gano sa Mupat translation lang kuno na biktima man kuno mi sa hubad nga James Mupat nga walay hinungdan kuno. Natanawa ha? Nganong iya nang gikugihan? Kay masabot di ay. Anong iya nang gikubian? Kay masabot di ay nato nga iyang gireview to. Kay masud yun di ay sa hunahuna sa tao nga kung gustuhon sa Dios, pwede ba makahimo siya sa pagpangasawa kung gusto niya? Nganong di gusto? Mahimo man. Nakahimo gani ang manununda nga sulugon. Kadili pwedeng mulabaw siya siyang agalon o sa nagsugo. Na anong nakapangasawa man ang sinugo. Mutong iyang gihisgutan dayon, nga wa manggod na hinungdan nga translation, na biktima kuno mo ni ana, wa hinungdan nga translation bradron. Pero, kung kagustuhan ni Bendilio, nga dili pastor, pero sa una, ingon siya, iyang gidawat nga pastor, silence means yes. Unya, nadugay nitugan ra. Dapat lang nga mag-iunana ka magkaraw-karaw. Kaya di man di po ka pastor po. Ha? Na, nagpakaulaw lang ka anong gibutang ka diha. Nga murag mo dawat sa pagkapastor. Nadugay, di man di ay tungod. Kaya na ay naningil mo nga, sige ka magkabulyaso. Walang na imo iklaro. Pero imo lang gipamatuod nga, di man ko pastor, evangelist man ko. Pero sa kagustuhan nimo, unsay imong gibuhat? Wa ba siya mo gamit og translation nga way hinungdan bradron? Gigamit mo nang makaingon ta nga swapang kamang dako Pastor Bendilio. Og kami mo gamit sa James Mupat pagpamatuod nga ang mga anghel makapangasawa way hinungdan. Pero kung ikaw May hinungdan. mahinungdan atong paminaw. Atong basahon ang James Mopa translation sa Matthew 26 to 28. Unsa gingon? 26 to 20, up to 28. As they were eating, he took a loaf, and after the blessing, he broke it. Then he gave it to the disciples, saying, "Take and eat this. It means my body." He also took a cup, and after thanking God, he gave it to them, saying, Drink of it, all of you. This means my blood. Padayon. The new covenant blood shed for many to win the remission of their sins. I tell you, after this I will never drink the produce of the vine, till the day I drink it new with you in the realm of my Father. Okay. It means my body. Ha? Sa diha nga iyang gipikas-pikas ang tinapay. Ha? Sa diha nga iyang gipikas-pikas o gihatag ang tinapay. Ingon siya, dawata kan-a kini ninyo. It means my body. Kini nagkahulugan. Kita pamuota aning tawhana bradron. Gamit man lagi ka Bendilio. Pamuota kay nganong nigamit siya nga o kitay mo gamit nabulyaso sila sa Biblia nga James Mupat nga translation nga wala hinungdan. Pero, kung pasultihon siya, mga mahal lamang tigpaminaw, may Biblia ba nga gisalikway kuno sa 70 Adventist? May mga translation ba sa Biblia nga ilang isalikway? Patalingong kanta ang baba ni Mitchell Bendilio nga atong mabati. Okay. Sa ato pa, ang 70 Adventist mga kaigsunan wala gasalikway og mga version sa Biblia. Mao na nga ayaw mo katingala nga deres ato ang radio program, daghan tag mga version sa Biblia ang gidala-dala dire. Wa tay kuan mga kaisalikway nga version sa Biblia.
O kining baruganan usab kini sa Seventh-day Adventist. Oh. Baruganan day kuno sa 70 Adventist nga walay isalikway nga Biblia. Pero tanawa, ingon siya nga nabiktima daw mi sa hubad sa Biblia nga James Mupat translation nga mahinungdan. Pero siya ni gamit. Mahinungdan nun di ay. Nganong ni gamit siya? Tungod kay wa daw sa baruganan sa Seventh-day Adventist nga isalikway ang mga translation sa Biblia. Bendilyo. Dili pastor nga Bendilyo. Ikaw rin nagsulti anak dong. Ha? Mo nang giingon na mo, isang unsaon imong pamatuod, parte di ka na mo, katong uban, at tangilang ninyo, og di ba na mo matubag? Ha? Ingon ra ba ka, nga walay mabasa sa Biblia, nga manulunda na imong gihagit, kay ang manulunda, kana lang James Mupat. Basa taog, lain nga mga hubad sa Biblia, kung dili bata makabasa sumala siya ang isgutan. So na ba'y mabasa nato sa Biblia niya na Brad Deber? Okay, Reb, atong ribahan, Reb, din sa maayong balita, Biblia, Genesis 6, versikulo 1, ngadto sa 2. Atong ipapla sa screen. Okay. May imprimatur nga Biblia, Ricardo Cardinal Vidal, nagaingon ini. Niadtong panahon na daghan na ang mga tawo sa kalibutan ug maanyag ang ilang mga anak nga babay. Nakita kini sa pipila ka langit nung mga binuhat ug gipangasawa nila ang ilang nagustuhan. Dayon na footnote ana Reb dinhi Genesis 6 1 ngadto sa 4 dayon Hub 1:6 ug Hub 2:1. Na karon langit nung mga binuhat pagpakita lamang kana nga kining mabasa sa Genesis 6:1 ug 2 sa Biblia nga may imprimatur Ricardo Cardinal Vidal iputnutan nga ang kauban niya na mabasa sa 1:6 na karon kung atong adtuan ang Hub 1:6 badron sa kang Ricardo Cardinal Vidal nga makita nato nga langit ng binat. Unsay nakasulat ya? Okay, basahon ako Reb, gingon kini sa pagpahayag, unya, usa niya na kaadlaw sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo dito usab si Satanas uban kanila. Unya, na footnote din ni Reb, ang gingon nga mga langit nung binuhat, ihubad kini nga mga espirituhanong binuhat nga nag-alagad sa Dios dito sa langit niya. Ni footnote gapon dito sa Genesis 6:2. Oh, langit ng mga binuhat dito sa langit. Di makita na tong anghel. Matod pa niya, James Mupat lang ang mabasa. Kinilag ko no nga Biblia nga James Mupat. Nya unsa man na do Bendilyo, nabasa mo na ginamo sa laing hubad lagi gawas sa James Mupat nga Genesis 6:1 ug 2. Siya basa. 38 ka Biblia nako na sa balay. Na nabasa man. Ika, wala ay mabasa. Kay kining transisyon na nga James Mupat, muot po ka. Way hinungdan, pero mato pa nimo, walay isalikway sa Seventh-day Adventist nga baruganan nga mga Biblia. Nga kamo mga sakop din sa barista, kamo nila mag-igoy sa inyong ibanghilista nga si Pastor Bendilyo. Kung kami mo gamit, way hinungdan, pero siya mo gamit man di ay. Kinsa kay naghimo ani nganong gipadayon man na nga ugamit og way hinungdan nga translation. Wa man kay hinungdan unya ngano man magka liso-liso man taon ang ulo ani ang buot ni tawhana nga wa man ka sudli og bakukang ang utok o ang ulo nini. Kuyaw. Og wa kasudli bakukang ang imong ulo niya ingon ani na unsa pa kagisunlan nagbakukang Samot. mga malamong tigpaminaw anindot pa og napauntay ato ka-explicar pero may ambot na mga oras tangalan na lamang sa among magtutullo Bayan Master Tomas de Eugenio Senior. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Chanley Eugenio, ug sa kalasab sa kauban ng mga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba.
O kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.